Ay, katoy-toy. Nagtarap, ano po? Hatag-hatag buwak sa Facebook. Han! Ano saan nga diha? Wah, nagtanong-tanaw ra gud sa Sus! Facebook. Facebook, tartano na po ng hatag-hatag buwak. Ano sa ako mataga na nigbuwak. Ilan ka ng buwak. Malaya, rana. Hindi na siya pang forever. Mulong lang sila usa ka adlaw. Unjan, Valentine's Day man ron wa kay hatag na ho maski buwak ug chocolate man lang. Ay sus ha, natahatag pag kita buwak og chocolate nga perting mahala. Una-una ang chocolate 1.5. Unya ang buwak nas mga libo. 2.5 na. Bakit pa itong ibugas? Sus, panagsaram ng Valentine's san kas aram nas isa ka tuig. Palit-palit pag itong buwak, iniguman na. Ilabay ra. Da, bahala ka, Jeffrey. Ay, mulakaw ko. Oh. Asa mo ka ba dong? Asa? Si Queenie mo nagsisipre oh. Asa mo ka ba dong? Sa mukha kayo. Hala, si Queenie. Oh, na. Hala, nagluod na po si Queenie. Luod na po ni ba? Luod kina kinilubog man. Awat. Amaw siguro kay Valentine's Day man ron. Wat tagay bulak. Ano, sige yung buwan niya ba? Uy! Ay, gani na lang. Wala siguro tagay bulak. Ano ba, bro? Asas na lakaw. I-date na natin ka og Star. Padung, no star, bro. No star yun, no star. Okay ka? Tanos ah. Karon! Liso na po sunod tuig. No star. No star sila paingon. Auta. No Star, i-date ka na to. Ta. Di na ko baltong buwak. I-date natin ka sa No Star. Manihapon na ta dito. Mag-dinner date ta. Mani hapon na. Manihapon ta. Tagaan man ti ka kwarta. Sana Sige. Oh, okay ka ana? Ah. Hindi, sige na. Ay na pagkuhan. Sige ko luod ba? Ikaw na ka. Alam na. Tara! Wow! Let's go. Tanahan kay gutom na. Oo, kita ka na. Ito sa Tongyang Plus. Ari ta mangaon, ari ta mag-date. Nya, lami ba lagi ka diha? Tapi lagi na kayo na. Ay na bang istorya rin ha? Ay na pang magluod ha? Tara, masugod na. Oh no! Turo! Kani, social ginangaon. Social gigikan-an. Tara, tara sam. Wow. Sana all. Oh, dili na ka mag-load ko na. I-date natin ka. Puhan, di na lagi. Thank you, Juan. Ay, kung ignag. Naanak nindo ang kasurambaw. Nagsunod-sunod na po dito ba? Luda ko, mangambos na po di. Padung. Mangaon na sila. Tara, mangaon na tatak. Lusog na ta diretso ta na. Han, bantayin niya. Kanadua ka lang kurang na niya, bantayin. Kailangan ko dua ka surambaw. Nagkukuy-ukuy sa likod, ta dito. Ay, kamay. Nangako naman. Nangaon na magduka. Pati Valentine's. Pangambos lang ihapon.